time, ito hinabiwang karon si Police Staff Sergeant Blanca Nieves L. Buhol sa lungsod sa Calamba. Aron ato siyang mapangumusta kalabot sa update sa lungsod sa Calamba. So before nato siya mapangumusta sa maong before nato siya mapangumusta, una ato siyang patimbayaon sa katawhan sa lungsod sa Calamba o sa kinatibuk-an gud mismo sa probinsya Misamis Occidental. Ma'am, good morning. Good morning, ma'am. No, so sa tanantig subscribe ning atong programa, no, maayong buntag. Ako dai si Police Staff Sergeant Blanca Nieves Lumacan Buhol, ang atuang Municipal Community Affairs Section Chief sa lungsod sa Calamba, diha sa liderato sa among hepe nga si Police Lieutenant Richmond Riolan Itkay. Akong pagtahod sa ato ang halangdog Governor Honorable Philip Tan, sa ato ang Mayor sa lungsod sa Oroquieta City, Mayor Limuel Myrick M. Acosta, sa among inahan sa lungsod sa Calamba, Honorable Engineer Isel Villanueva, sa tanang sa among Vice Mayor Honorable Antonio Lawa, sa tanang miyembro sa konsehales sa among lungsod ug sa mga kapitanes, no, sa lungsod sa Calamba, maayong buntag kanatong tanan. Alright. So, kumusta ang ato ang mga plans and programs nga inyuhang gipa-implementar sa maong lungsod na? Ano sa amua sa lungsod sa Calamba, makanunayon gihapon ang ato ang pagkandak sa checkpoints para ma-deter nato, no, ang mga criminalities or ang mga would-be criminals, no? So ang ato ang pagkandak og roving matag gabii during sa ato ang curfew aron ang ato ang mga kabatanunan og ato ang mga lumulupyo sa lungsod sa Calamba magpadayon gyud sa pagsunod sa ato ang health protocols labi na sa ato ang COVID-19 nga pandemic karon. Actually karon nga semana, sa isa ka semana nato nga from Thursday to Wednesday naka-issue kita og citation ticket diha sa pag-implementar diha kauban na niini ang ato ang pagdakop sa helmet og sa pagsunod sa atong health protocol sa social distancing og sa proper wearing of face mask or face shield. Naka-issue kita og citation nga 18 ka buok, no? So makanunayon gyud gihapon ang ato ang lungsod sa Calamba sa pagkandak og mga information drive, no? Kay amo amang section niya ang ato ang PCR or MCA section ang designated ana nga trabaho sa pagandak og information drive or pagpahibalo sa mga katawhan sa daghang-daghang pamaagi, no? Yes. Sa pagpanghatag sa leaflets or infographics materials, sa pagandak og dialogue o pagdialogue sa mga katawhan diha nga diin atugid silang mapahibalo, ang ato ang pagpost sa atong mga social media accounts pareha sa among Facebook account diin diha pod makita nila ang mga pahibalo og mga activities, matag-adlaw ng activities sa atong kapulisan. Aduna usab kami, no, mga programa matag Biyernes dito sa amuang radio station sa lungsod sa Calamba, matag Biyernes sa may alas 10 ngadto sa alas 11 diin aduna kami radio program. Yes. No, para mas mapataas o taas among coverage kay adi magyud nato kada adlaw masaka ang kabukiran, no, pero pamaagi sa radyo makabuot yun na ito. Kaya itong mga kabaluan nga ito, yung mga katawhan sa bukid, mahilig yun na sila maminaw sa radyo. So muna yung usa sa among pamaagi, especially karon nga, gibawal pag yun ang daghan nga gathering sa tao, so dili pa may kakandak o activity sa barangay, nga makatapok ang mga lumulupyo. So amog yung gi-continue or gi-maintain ang amuang radio program. Dayon ang ato apong kapulisan sa lungsod sa Calamba, naghatag gihapon, no, sa tibok Misamis Occidental man siya, no, ang adopt a family or kapwa ko sagot ko ang pagpanghatag nato og mga ginagmay lang, no, pero kinasingkasing gikan sa bulsa sa atong kapulisan. Yes. Tipik lamang kini sa among abot apan kinasingkasing nga paghatag sa mga groceries ug bugas isip pagtabang sa mga atong lumulupyo sa Calamba nga karong panahuna naglisod og pagpangita og panginabuhian og uban gani wala nagyoy trabaho. So karon nga diha sa liderato sa among hipi nga si Police Lieutenant Richmond Itkay, ang iya ang target karon ang ato ang mga barangay peace action team, ang atong mga BIPAT, no, kay pila ra man ang ilang sweldo pero dako kay sila og gikatabang sa lungsod sa Calamba sa pagmintinar sa kahapsay ug kalinaw kay sila gyud atong extended arms or ang ato ang force multiplier. So nakita namo ang ilang pagpaningkamot ug ang ilang kakugi nga mo trabaho sa amo pong bakwian o ginagmay nga paghatag sa mao nga mga groceries nga ginagmay lamang. So okay, ma'am. Napaka okay naman. Okay.
So, congratulations sa inyohang mga gipanghatag ng mga kaayuhan sa katawan. Usa po na siya magkamaayong mga lihok sa kapulisan para usab makabot. Ma-reach out ang matag lungsod, matag barangay, matag katawhan sa barangay. Aron usab sila dili makafeel nga murag napabiyaan sila sa gobyerno. At least inyohang gi-reach out ang mga katawhan sa lungsod sa Kalamba. Kumusta ang response sa katawhan? Matag-visit ninyo sa barangay sa lungsod sa Kalamba, ma'am. No, so makita gid nato sa atong kabukiran, no, sa akong kadugayon sa lungsod sa Kalamba. 8 years na ako na-assign dito, no, makita gid nimo ang dako kay nila nga pagpasalamat. Dili man guna siya mag-matter sa unsa imong gihatag. Ang importante kay nasingkasing makita gid nimo nga malipayon kay sila ka kitagaan na maubugas. Kaya actually, nagiuban tungod sa kadugay na po, kay sukad pa ato April man siguro may nag-start. Kada semana, muhatag jud mi ubugas. No, so naiuban nga, nabalikan na namo kay ato man po itong piliong itong naglisod. Oh, no, dili man po tanan nga, o, oh, tanan atong tagaan. No, so kanang amo man piliong itong galisod sa mga bukid. So naiuban nga, madublihan na maghatag. Magmalipayon yung kayo sila. Uban gani, mo offer, no, sa bukid. Mo offer sila manok or butong. No, so maulaw me sa among balibaran or ilang ipugos mo nang atong kapulisan bakwian na mo lang po tagaan ang bayran, no, kay maluoy man Manila. So makita namo nga magpasalamaton kay sila og ang atong mga members sa atong community in return. Mutabang pud sila sa kapulisan, no, mo report gyud sila dayon og naay mga insidente, mutudlo, mutabang og welcome gyud kita kanunay sa ilang barangay. Diha ninyo makuha ang trust sa katawhan nga mao'y importante para sa inyong coordination. Yes, ma'am. So, kumusta ang atong COVID-19 update sa lungsod sa Kalamba? So, atong COVID-19 update, karon aduna na kitay 18. Pero ang 16 ni COVID-free na sila. Yes. Naay adunay duha ka buok nga nadugay. Ato pa lang miaging adlaw, pero LSI ni sila. Locally Stranded Individual. So, gapasabot, kaning duhagi, taga-barangay Dapakan Baho, Bonifacio, barangay Bonifacio, sakop sa Kalamba. Pero wa sila kasulod sa ato ang lungsod. No, taga dito lang sila. Yes, ma'am. Okay, nakay gustong mensahe paabot sa katawhan sa lungsod sa Kalamba, ma'am. So isip panapos noon ning ato ang interview karon. Ako mapasalamaton kayo sa tanang lumulupyo sa Kalamba sa makanunayong pagtabang sa moa sa kapulisan. Kay kami mawagid mi mahimo, no, kung kami lamang kay pipila lamang atong kapulisan kung walay aktibong partisipasyon og suporta ang ato ang kapulisan. Dayon ako tong ipahibalo ang amo ang hotline number nga makanunayon kining naay mo answer 24/7. Palihog lang sa pagtawag sa amo ang hotline number 0998-598-6928 o sa amo ang landline 0882711666 o sa amo ang Facebook account, no, Facebook page na mo, dihan ninyo makita ang daily activities sa itong kapulisan. Pwede po mong mo-PM sa Kalamba Municipal Police Station. So, maura to o maing buntag sa tanante paminaw ng itong program. Okay, mapato si Staff Sergeant Blanca Nieves El Buhol sa lungsod sa Kalamba. Okay, karon higayon natong hinabion si Police Senior Master Sergeant Erickson Amorca sa lungsod sa Sinakaban. Aron ato siyang mapangumusta kalabot sa ilang accomplishment o mga activities o sa COVID-19 update. So before ana, ato na siyang patimbayaon sa katawhan sa lungsod sa Sinakaban o sa kinatibuk-an Provincia Misamis Occidental. Sir, good morning. Yes, ma'am. Good morning. Ako sa, you know, si Senior Police, Police Senior Master Sergeant Erickson Aborca, DA nakadistino, naka-assign sa Sinakaban Municipal Police Station. Yes, sir. Ubo sa pagdumala sa atong magtikon nga hipi nga si Police Captain Richel Sunborio. Sumagan. O ngay ko katahuran, no, sa atong halangdong mayor diri sa siyudad sa Orqueta, si Mayor Lemuel Merrick M. Acosta, uban man sayang Vice Mayor, sayang mga konsehales, sa tanang katawan sa Orqueta, o kusab sa among mahal nga mayor sa lungsod sa Sinakaban nga si Mayor Delio Luod, sayang Vice Mayor o tanang konsehales, kapitanes sa lungsod sa Sinakaban, maayong buntag kanatong tanan. Yes, sir. Kumusta ang ato ang lungsod sa Sinakaban, sir? Ano sa mga accomplishment? Ayos, ma'am, atong ang ato pang bimintinar gyapon ang kahapsayo kalinaw sa Sinakaban. Yes. Yun man ang atong lungsod is padayon gyapon nga magmalinawon. Then kita nagkakandak gyapon ta sa kanunay sa mga checkpoints. QRT, Quick Response Team, then makita kaninyo
nga ang kapulisan na nagyud sa kalsada wala na ingon nga asa makita. Kung dili makita na sa tibok katawhan nga nagsuroy, nagpundo sa diin asa ang katawhan tapok-tapok sa katawhan. Okay, napakailain nga mga accomplishment nga nahimo dito sa lungsod sa Sinakaban, sir. Tuod ako sa ipahibalo sa katawhan sa Sinakaban, no, na may accomplishment nga gipahigayon ginina sa nutrition of wanted person din. Yes. Ang nasikop ubo sa pagdumala o nasiyagi nag-lead ganina si among mahal nga IP nga si Police Captain Rachel Simboro Sumagang din atong nasikop ang usa ka wanted person nga si Isma Istramil Ritis Dahaw alias Gugong usa kini sa 45 anyos din nasikop sa Purok Santal Barangay Poblacion sa maong lungsod sa Sinakaban. Yes. Sa iyang kasong pagpangawat, theft. Ubos kini sa sala ni Honorable Judge Iris Naslag Ilanan sa Sinakaban, ang Judicial Region Sinakaban to Jimenez, ang iyang area, ma'am. Mm. Ang criminal case number MCTC 8493 recommended ban sa iyang kaso sa kayang temporaryo nga kagawas nun mikabat lang sa size mail or 6,000 pesos. Okay, sir. Wala na kay lain pa ng mga activities nga inyong ginahimo matag adlaw, sir? Ang PCR, ma'am, nagpadayon gyapon sa atong ada po family diin. Yes. Kita permente gyapon tangga panghatag sinima na panghatag sa mga bugas katong mga atong igsuon nga nanginan lang jud katabang. Yes. Sa kapulisan din kami nag-contribute jud gamay nga mga kantidad amount para mapalit ang mong bugas nga among iabot-abot o kinsa kay itong labaw nga nanginahanglan sa atong nga igsuon sa Sinakaban. Yes, sir. So, padayon po nato ang kampanya batok sa pagsumpo sa atong COVID-19 update. Unsa may atong ma-update? Yes, ma'am, ang update nato sa so far karon wala patay bag-o nga kaso sa atong COVID-19, pero kanunay gyapon tangga remind ga pahimangno sa mga tawo. Yes. Sa true recorida gyapon namo kada adlaw. Pahimangno namo ang katawhan sa paggamit sa face shield o face mask yon. Importante ang face mask o face shield. O kining atong gingon nga social distancing mo ginatong ikanunay nga i-implementar nga gidaligid ang pagtapok-tapok sa sa katawan sa Sinakaban. Okay. So nakay gusto pang mensahe paabot sa lungsod sa Sinakaban, sir, before nato i-end ang atong interview karong buntaga, sir. Okay, ang kapulisan sa Sinakaban, andam kita mo tabang sa unsaman nga mga mahitabo, mga krimen, maunsan, kalamidad. Then ang atong kapulisan na may hotline number, di makontak ninyo 0946-470-1639 o ang usaw-usab 0998-598-6937. Andam o 24 oras kaning mutubag kaninyo sa inyong panginahanglan kanamo. Di rin lang ako to pass on, di rin lang kutub ko kay dagang pasiguro nga tibidad ang buwan. So, daghang salamat, ubos sa, kining yung ubos nga ilaga sa alagad sa kapulisan, si Police Senior Master Sergeant. Mayroon na lang kaninyo o maing buntag ni Samis Occidental. Okay, mawakad to si atong hinabi, si Police Senior Master Sergeant Erickson Aborca sa lungsod sa Sinakaban. Okay, parang kamo nagtanaw sa Oroqueta Community Channel. O karong higayon, ato hinabion si Police Lieutenant Rex Anthony Rivera sa lungsod sa Jimenez. Ato siya ang pagpamumusta kalabot sa ilahang mga activities nga gipanghimo dito sa sulod sa usa ka semana kay last week. Nagka-istorya naman ta na na-report na niya ang ilang mga update na tumawid. Ewg sa ilahang COVID-19 update usab sa lungsod sa Jimenez. So, before ani, ato una siyang patimbayaon sa katawhan sa lungsod sa Jimenez o sa kinatibukan mismo sa probinsya, Misamis Occidental. Sir, good morning. Good morning, ma'am. Ako dahil si Police Lieutenant Rex Antonio Rubio Rivera, ang Deputy. Yes. Chief of Police sa Jimenez Municipal Police Station.
Salamaton ni nga itagari kami kayo diri sa Roqueta Community Channel na makapadayag sa mga updates sa ang lungsod. Ugawsan before ko padayon nga ako sa greet ang atong Alamdong Mayor sa siyudad sa Roqueta, yes. Si Honorable Mayor Limuel Merrick M. Acosta. Mayor, mayong buntag. O ang among Provincial Director, si Police Colonel Danilo Vito Manda, sir. Sa staff sa PPO. O sa akong hipi sa lungsod sa Iminis. O sa mga local chief executive. Headed by our Honorable Mayor Inday Balaes. O sa iyang Vice Mayor. Si Vice Mayor Chong o sa mga SB members. Okay. Salang katawahan sa lungsod sa Iminis. Mayong buntag. Okay, sir. Kumusta sa mga panghitabo karon sa lungsod sa Iminis, sir, sa inyong ikabisihan? Na, sa pagkakaroon, ma'am, nagkapadayon kami sa mga activities sa PCR. Mm-hmm. Sa nag-feeding kami gapon sa Barangay Taraka. Yes. Kaya peaceful man ang Iminis karon. So far, relatively peaceful. Wala yung mga dautang tao, wala yung mga krimen nga nanghitabo sa mga ginagmay. So, successful ang among feeding kagahapon. Dayon kami nagaparayon gihapon sa among trabaho matag adlaw. Pagbantay sa katawhan sa lungsod sa Iminis sa pag-implement sa protocol sa COVID-19, tanan mga ordinances among gi-implement para magpadayon nga malinaw ang among lungsod. Unsay mga gipanghimo ninyo nga mga activities para mapatunhay ang kahapsay o kalinaw sa maong lungsod, sir? Kanunay kami gakandak o grooving ang among QRT na kanunay sa highway. Nagabantay ka na sa mga tao, madautang tao nga mo sulod. Mubuhat og dautan sa among lungsod. So, kami nagapadayon sa pag-monitor ng mga bad influence ng mga tao na gustong mo buhat og dautan. So far, wala gin mga nakasulod ng mga dautang tao nga mo hatagukuan sa mga problema sa mga lungsod. Makagubot. Makagubot sa mga lungsod. Okay, sir. Ano sa may mga gustong ipaabot ng mensahe sa lungsod sa Jimenez? Ako lang mensahe sa itong katawahan sa lungsod sa Jimenez. Padayon ta sa pagbuhat og maayo. Padayon ta sa pagtuman sa protocol sa COVID. Kaya so far sa itong as per record, wala tayong mga positive, wala na tayong mga problema sa COVID. So, padayon. So, tag face mask, face shield, ato lang sundon para wala tayong problema. Okay, salamat, sir. Ako to si Police Lieutenant Rex Anthony Rivera sa lungsod sa Jimenez. Alright, this time itong hinabion karon si Police Lieutenant Colonel Ian Melvin Borlat, ang hepe sa kapulisan din sa Dakbayan sa Roqueta na siya gustong ipaabot ng mga activities. Nag-una ng mga activities din sa Dakbayan ng ilang ipahigayon. Pero una niya, kana... Before nato na siya madunggan, una ato siyang patimbayaon sa katawhan din sa Dakbayan sa Roqueta o sa kinatibuk-ang probinsya sa Misamis Occidental. Sir, good morning. Maayong Roqueta, Ma'am Jo. Maayong Roqueta. Yes. Atong kauban sa Roqueta Community Channel. Atong kanunay nga partner alang sa peace and development. Okay. Tanang mga katawhan sa City of Good Life, ang atong pinanggang syudad. Roqueta City, binasa atong local chief executive, Honorable Mayor Limuel Merrick Mananggit Acosta, sa Vice Mayor, sa tanang local heads, ingon man usab, labi na nga itong mga benepisyarong mga lumulupyo sa itong pinanggang syudad, kutob sa makakita ng ito ang channel, ito ang pinanggang probinsya sa Misamis Occidental. Kauban ng tanan, usa sa pusa kong mga kapulisan, maayong Roqueta ka na itong tanan. Okay, atong hibaloan nga si Sir Borlat, busy gini siya. Nani sila daghan nga mga aktibidades nga gipahigayon din sa Dakbayan para sa pagpatunhay sa atuhang peace and order din sa atong Dakbayan. So karong higayon na, karong buntaga, doon na siya dala kaninyo nga lain na usab nga impormasyon kalabot sa ilahang nagsingabot nga mga kalihukan din sa Dakbayan. Sir, tagantakag higayon para makahatag-usab ka o mensahe or information gusto kong nakay gustong ipaabot sa katawhan din sa Dakbayan, sir? Yes, ma'am. No, but before going further in detail sa mga activities, unaho na to, isigutan na to karun din, kumusta na ba ang peace and order situation sa Roqueta? Yes. Well, for quite a long period already, nakasinati kita o ngayon ta,
mo ning atong desired peace kaning mulong last ingon nila kayang kalinaw kinahanglan ng long lasting yes. para musulod ang development for the past 2 months daw na nahitabo nga usa sa focus crime na tay incident nga rape but isa lang kini ka isolated case nga nahitabo gani ni sa usa sa pinakalayon atong barangay okay nga atong barangay Sibukal in totality wala kini siya makapikto sa ato ang peace and order atong tanawon din ni sa atong syudad nahimong balance panahon sa kagabion do nakita na to na pagipipila ng manggawas but then again most of them katutong mga apples or dunay mga importanteng lakaw emergency yes ma'am sa pagkisusi na to muban man sa panahon sa kagabihan sa itong ipahigayon ng mga checkpoint operations patrol mobile patrols atong nakita nga pipila na lamang gayon do sa to say nga madakpan gid na to sila kay gipahiga padayon man ta pag implementar sa ito ang City Ordinance number 858-2020 labi na ning implementation sa curfew hours. So, mahinaw ta nga di man po ni kaya tanan ang kinahanglan sa suporta sa tanang katawhan. Ay ngayon pan sa atong presidente na dapat ang whole of nation approach. Okay. Dapat collaborative tanan kay kamo di sa nga na sa mga barangay-barangay na sa mga labi na itong mga hilit ng lugar kamu man mismo ang makaila, makabaloon na, kinsa pa'y nanulod, kadili, tagarina. Ang amo lamang, wala man mo na mupog sa nga maunay buhata, but just a simple or mere information through text or call. But of course, dili na to na i-safeguard na to ng inyong identity para mapanalipdan usap tong atong mga callers or mga concerned citizens. Okay, sir, atong mabalikan gamay katong kaso sa rape case dito sa barangay Sibukal. So ang biktima to a minor or yes. unsa siya? Yes. Atong ikasubo no nga that time pag yun napahigayon ta dito RCSP activities. No, okay katong rito. That was October 4 to 8 mi dito sa barangay Sibukal, nga ang krimen hitabo October 5. That time nga naagid mo dito, pero kaninga mga krimen, this is one of the few crimes na mahitabog yun masking nagtapad ang itong mga law enforcers. It's because the krimen just involving the victim and the suspect. Yes. So as of now, last Friday, report siya after 40 days. Kay nahitabog October 5, na-report niya October 12, and then November 12, I mean. Pagka November 13, we were able to file a case for rape in relation to Republic Act 7610. So, na-commit na siya, sir. Ang wala na, sukad ito ang inyohang mga accomplishment na pailain, sir? Yes, ma'am. All the accomplishments, the operational as well as the administrative accomplishments will be discussed thoroughly by our operation officer. But this time, akong hisgutan ang umaabot ng activity ng ipahigayon sa itong Misamis Occidental Police Provincial Office. Okay, sir. Padayon, this sir. Is in response sa mga ingon ta hangyo sa mga legitimate owners sa atong firearm. Okay. Naghanman ta sa Misamis Occidental, in fact sa Roqueta City, nagalit tayo 226 registered gun holders. This time, through the request of one of our constituent, one of our very active counselor, retired Colonel Sayas Oy Claros Jr., through a resolution sa atong sanggunyang panalawigan, nagpadala siya o request na makapahigayon o iltop karaban sa atong probinsya, particularly the Rizal City. So with the active leadership sa among provincial director, Police Colonel Danildo B. Tumanda, natugtan ang request sa atong regional director and tentatively, hopefully wala gyud mga kakulian nga moabot mapahigayon kini karong pitsa 25 and 26 this month. Nga ang nakadindot niya ni kay dinhi lamang sa ato ang pinakaduol nga lokasyon ang ato ang mall area di former FGK store kaning town center sa barangay Canubay ipahigayon ang iltop karaban. This is a 2-day activity nga ingon ta gidungog na ang mga pag-ampo, pangandoy sa mga licensed firearm holders sa tibuok probinsya kay mapasayon naman lang nun niya ang ilang pag-renew sa LTOP. Kaling LTOP is the
license to own and possess firearms. Mm. Usa kini ka requirement before ka maka procure o makapalit o makapossess og firearm para usab mo imong mapalisensyahan. So amo lang giyawag kanunayon tang pagmonitor sa social media kay from time to time na namo ni gi-post ang atong lead wall ato nang gihingyo gi salamat ta kay kaganina through the coordination kauban nato ang operation officer sa probinsya Lieutenant Colonel Misias. Ito kita sa opisina sa atong very supportive mayor niya ni offer siya sa atong town center isip mamahimong binyo aside sa mga support sa mga iyang ihatag labi na sa mga tao nga muanhi para mo facilitate sa ito. Sir, pagkakaroon sa 226 ka registered gun holders, nanay niya sugod sila o pa-registered pila na naabot na kas kato nga? Yes ma'am, no? Sa namagutay programang Uplan Katok. Di Uplan Katok program of the PNP o sa kinika pamaagi nga katok as in tuktukon yun itong mga balay-balay sa mga tao nga doon ay licensed firearm. Okay. Pangutanong sila o naka-renew ba o valid pa ba ang ilang pag-upod sa ilang usin so that mapaniguro na itong doon ay continuity ang program sa gobyerno labi ng licensing sa firearm. So kung wala, ato nang ipa-deposit sa station. So this time, nanatay mga 30 firearms deposit sa itong police station. Kaya wala ni nakarehistro? Wala sila nakarenew sa ilang ato silang encourage. In fact, nagsignify na sab sila nga mo renew this time around labi na nga dire sa tuwa. All they have to do is to prepare labi na sa mga nag-renew. Police clearance, dinhiram pa po sa itong police station, maski dili ka taga-Roqueta, pwede. NBI clearance, this time, itong NBI lang, sa 2-6 sa Roqueta karon yes, capital, guba accordingly ang ilang machine. So, muadtugin sila sa Usami City. And of course, the application form, ma-download nila, nga, kita nag-provide po. And all of the rest sa mga qualifications, dito na, requirements, I mean, dito na panahon sa 25 and 26. Sir, pag kintahay nagdumili ang mga holder sa pag-renew sa ilang gun nga ilang gihugtan, pila may namugahatag ba mo ang grace period para paghulat nga mo-renew gyud sila? Yes, as always, no? kaning mga tawhan na mga responsible owners magili sila. Okay. They were law-abiding citizens. The only thing, pag mo-expire, labi na karon natay COVID-19 problem, ang pag-adto mangguna ni sa itong RCSU office, sa Police Regional Office, hindi po basta-basta. Okay. Nabi na karong panahon na. Nabi na ubang mga senior citizens. So, kung pag-adto sa itong firearms PNC o pagkatok na kung saan sila nga, sir, ma'am, pwede naman, amon ni process. So, that's okay. Pero that time nga dili na yun, we will be compelling him or her to turn over for safekeeping lang na sa police station. Kwaon ginato ang ilang firearm. So far, sir, sa inyong assessment sa mga gun holders, wala ba'y problema? Sa Roqueta, kaloy sa Diyos, wala ba? Submissive sila tanan. Yes, ma'am. Okay, sir, napangay dugan, dugang panawagan sa katawhan o dugang informasyon nga ihatag sa katawhan. Yes, kato lang, no? Besides, atong ipahibalupod nga katong-atong old station nga giokupa nato din na sa City Plaza. This time doon ay temporary yung nag-okupa. Salamat ta kay do dili gina sila to offer sa but they are covering the whole district of the District 1. Okay. Na karon diha mamutang sa atong City Plaza ang atong first PMFC or the Provincial Mobile Force Company under ni Lieutenant Colonel Sherwin Molina Lapis. Makita nato sa plaza, these are the mobile forces na nagtuyok within the first district of Samus Occidental. So, matawagan nga po nato sila, maduulan para sa mga hinanali ng mga assistance. Kaya nga ito ang staging area, kanhi din na, ibalhin nato dito sa ito ang town center para readily na ay tropa nga makaresponde aside sa ito ang quick response team nga na sa Shen. So, last, kung awhan sa tanang katawan sa Roqueta, makananayon kitang mahimong vigilant, cooperative, committed. Kaya ang kalambuan, labi na ang kalinaw, kung matagamtaman na ito, para manato ng tanan siya. Magtinabangay ta, you know for a fact, God is good, and
all the time, and all the time God is good para sa katawan sa Roqueta. Mayong adlaw kanat pang tanan. Okay, at tumalikon, nanawagan ang mga kapulisan para sa pag-renew sa inyong mga license, sa inyong mga lisensya, sa inyong armas ang ipanghuptan. So, na sila schedule nga gihatag 25 to 26 ani nga bulan sa Nobyembre dinhi sa town center. So, chance na ninyo sa nagihupot og pusil, mga armas nga maka-renew sa ilang registration. So, dahil kayong salamat, sir, mga kagto, atong nahinabi si Police Lieutenant Colonel Ian Melvin Borlat, ang hepe sa Dakbayan sa Oroqueta. Thank sir, you, ma'am. Thank you. Alright, atong hinabion karon si Police Lieutenant Rodney Harry, ang Deputy Chief sa City Oroqueta City Police Station. Ato asyang mapangumusta kalabot sa ilang mga accomplishment nga nahimo o sa ilang mga gipang implementar ng mga ordinance, ilang mga plans and programs nga ilang gipahigayon sa Dakbayan sa Oroqueta. So una nato ni siyang mahinabi kalabot ni ini ato una siyang tagahigayon para makatimbaya sa katawhan sa Dakbayan sa Oroqueta o sa tibuok Misamis Occidental. Sir, good morning. Good morning, Ma'am Jo. So, daghang kayong salamat sa higayon nga inyong samgyatag sa ako karon. No, mayong buntag, Oroqueta Community Channel o yes. Labi na ang viewer, no? Mga soaking viewer na to sa ato ang channel. So, ilabi na sa ako ang hippie sa kapulisan diri sa Oroqueta City Police. May snappy, sir. Police Lieutenant Colonel Melvin Ian Borlat, sir, mayong buntag. O sa akong mga kauban dinhi sa kwerpo sa kapulisan dinhi sa Oroqueta City. Okay, sir. Kumusta? Unsay may naka-line up ng mga accomplishment na nahitabo sa Dakbayan sa Oroqueta, sir? Okay, ma'am. So, karon nga simana, nagkadai ang atong mga accomplishment, no? Ako na lang isa-isa-isa tagsa-tagsaon. Yes. Sa una, with regard sa ato ang implementation sa atong City Ordinance 858-2020, no? Katuning sa guidelines sa health protocols in relation sa ato ang COVID-19 pandemic. No, so for the week, doon na may 152 citation tickets issued, no? Mm. So nagkadaiyan ning mga citation tickets katuning kada dili magsuot og face mask tarong, katong physical distancing, curfew ug uban pa nga mga violations nga natala dinhi sa atong City Ordinance 858 in relation sa ato ang health protocols. Now we have also issued traffic citations kay kining atong Oroqueta. So kung makita nato nga naglambo ang maong lugar, so malambuon na man gyud atong Oroqueta, traffic sad mo nang daghan sad kayong sakyanan, no? So traffic daghan sad kayong traffic violations ngano man daghan kayong sakyanan nya do na putay mga drivers nga dili magtamod sa sakto nga mga guidelines kung magdala og mga sakyanan. Okay. So doon na kitay 139 citation tickets nga na issue karong simanaha. Dili sa ta sa ikatulo, doon na kita gipahigayon nga uplan katok. Kani nga uplan katok, kapahin kani sa mga tawo nga naghupot og mga lisensyado nga mga pusil, no? So ngano man nga dunay uplan katok tungod kay dunay mga firearms holder nga wala naka-renew sa ilahang mga lisensya. Okay. So mo na kung dili ma-renew ang inyong mga lisensya sa pusil, ang atong in charge sa uplan katok will conduct operation mag house to house dayon. So far for the week duna kitay duha ka firearms nga gi-surrender. So, mawata itong accomplishment sa ito, uplan ka ito. We have also accomplishment on the arrest of wanted persons. Karoon nga si Mana, doon na kita iduha ka wanted person nga nadakpan. Ang isa nga kaso ni ini, acts of lasciviousness in relation to Republic Act 7016. Kunya,
ang recommended bilban ini sakit kayo gyud sa bulsa kay 180,000 pesos. Dako gyud sa. Kayo. No, so katong dunay plano nga mohimo og mga inaani nga mga krimen. Although acts of lasciviousness ni siya, pero tanan tawo na to ang iyang piyansa kung gusto ka mo piyansa, dunay 180,000 pesos. Yes. Ang ikaduha nga wanted person nga atong nasikop, ang kaso niya ani attempted rape. Ang subo lang ani palandumon kay provisioned na ni siya. No? So na naka-provision ni siya ani nga kaso, total kuwara man ni siya attempted rape. Pero tungod kay usa ka probationer aduna kay obligasyon nga mo-report sa probation office as required. Yes. Sa kuan sa probation nimo, no? So do naman kay kinahanglan nga sundon. Apan kini nga tawo wala kini gatamod sa iyang obligasyon nga mag-report kada bulan dito sa probation office, mao na nga migawas ang iyang warrant of arrest og ato kini siyang nasikop. So do na siya ay recommended bail nga 2,000 pesos. Gamay lang. Pero sa pagkakaroon, nagtingkagol na rin tawana sa... Oo, kining duha karon sa pagawas naman sa mga opisina, ready na sila for commitment dito sa court of origin. Okay. Para i-transfer sa detention facility. Dahil na matingala mo, no, matingala ta sa orketa, ano man yung mga pulis? Nagkasigil yung mag-atang sa mga dalan, no? Sa pagkatinood, aduna kami minimum nga number nga mag-conduct og checkpoints, no? So, kada adlaw, bating alam mo, na naman po ng pulis diri, tungod kay sobra sa upat kabisis kami mag-checkpoint nining atong syudad. Dili na itong mahibalan asang dapita, kay random ang amo ang pag-conduct nining checkpoints. So, karon nga week, we have conducted checkpoint operations 28 kabisis karon nga semana. Dayon during night time, we also conducted the Oplan Bakal Sita, no, in relation sa atong anti-criminality campaign sa atong syudad. Kay gusto kita nga kining atong syudad magpadayon nga City of Good Life. So, doon na tayo 28 kabisis nga nag-conduct og Oplan Bakal Sita. No, dayon. Sunod na sa isa ka week. Sa isa ka week. Okay. Oo. So, pagkahimuon na mo ang katong na ipagsita, labi na sa mga curfew hour, no? Nga ano nga magsuroy-suroy pa ang mga tao, doon na naman tayo curfew sa alas 9, kinahanglan pa mag suroy-suroy. So, mo na karon ang ato ang ato ang mga kapulisan, nagtuyok ni sila 24 oras. Ilabi na panahon sa kagabihon nga ang mga tao, ang atong mga taga-orketa na nangatulog na o wala sila'y higayon nga makabantay sa ilahang mga katigayunan unsa bakit nangatulog man. So muna nagrunda ang atong kapulisan 24 oras. Muna nga nagpa higayon kita og Oplan Bakal Sita ngadto sa mga tao nga bisan ngit sa gabi na curfew hour nagsuri-suri pa. Dayon na we have also conducted a mobile patrol. No, sa isa ka semana among gikwenta ang number of mobile patrol, we have 189 minutes in a week. So muna ang among gitahan gihatagan ang mga oras sa among mobile patrolling. So dili man nato madala o kanang mobile patrol ning mga gagmay nga mga eskinita, doon na sab kita gihimo nga beat patrolling, no? Kaning beat patrolling ang mga tao na mga pulis naglakaw na sila galakaw. Kung makita nimo nag-usab yung pulisa kay suri-suri ra man eh. Pero doon na sa purpose, no? Beat patrolling nagbantay sa mga kadalanan para malikaya nato ang mga krimen o mga opportunity sa mga daotang tao nga mohimo o mga krimen. So mao to ang ato ang accomplishment. O operational accomplishments. So dirita sa kwan, ma'am? Okay, dirita sa inyong plans and programs nga nakalinya. Okay, salamat ma'am Joanne, no?
So, naka-line up ang atong mga plans and programs sa atong kwerpo sa kapulisan, ilubanan sa atong hipi nga si Police Lieutenant Colonel Borlat. So, duna una, duna kita'y kaning care for our fellow Badyaw. Yes. So, atong mga giyong nasinati o nakita nga duna kita'y mga igsuon nga Badyaw nga nagtuyok-tuyok nining atong syudad, no? Ubay-ubay na gid sir. Ubay-ubay na ni sila. Gamay na unta ni sila, ming daghan na po, balik. No? Tungod kay ang syudad sa Oroqueta, City of Good Life, even though Badyaw sila, pero ato ra gyapon silang igsuon. Wala na to, i-discriminate. Wala na to silang i-discriminate. So, ato galing nakita nga doon na sila community din ha, sa Punta Blanca, Mubon. Sa ano ba? O na din na, sa Punta Blanca. Dayon usab doon na sa tayo nakita ng mga Badyaw panahon sa gabi nga nagpundo din na sa atong terminal. So, duhan ni sila kagrupo. Muna karon ni come up kami uban sa among hipi na mag-conduct good me o Badyaw care. No? So, nagpahigayon, atong ipahigayon kining pag-atiman sa atong mga Badyaw, siguro amo asya lang pakanon. Magkanda kami og feeding program dayon doon ay mga lectures kabahin sa ilahang kultura o mga benepisyo sa nga ikahatag nato dayon doon natay lecturer ani nga dili nato ma dili mauwat sa mga inistoryaan sa Badyaw tungod kay ang atong lecturer ani batang hulo. No? Makaibalo siya sa dialect sa Badyaw kay gikan sa bata sa elementary hangtod nag-eskwela sa college dito ni siya nagpuyo sa hulo. So mo na imuhatag og lecture. Imuhatag ni siya og lecture no, para ma'am. Makasabot sad sila no. Diba? Oo, ma'am. So siya ma'am akong nabantayan nimo kung sige magbalik-balik din hi para sa TV program ninyo. Si kini siya nga tawo si Police Lieutenant Desiree Rilos ni siya. Okay. Batang hulo na siya ma'am mo nang sa pag-communicate sa Badyaw, masabtan siya o siya usab makasabot sa ilang reply. Sa ila, So sa kultura sa Badyaw, kabalo siya. Sweeto siya tungod kay gikan ni sila sa hulo. Dayon doon na sabtay gilatig nga coastal clean up. This is this will happen in Plaridel ug mga adlawa, no? So kining coastal clean up interagency ni siya nga activity wherein ang musalmot niining activity ang tibuok first district sa atong probinsya, no? Gikan sa Jimenez ngadto sa Concepcion. So naadirita na mga empleyado nga moapil ug magtapok dito sa lungsod sa Plaridel alang sa coastal clean up. As a particular sa Plaridel sir ang coastal clean up. Sa dito sa Barangay Luo. O sa Barangay Luo. Port. Sa port na port area, lahos na padulong dito sa unahan kay dako-dako man ang area sa Luo. Yes sir. No, so dito ang atong binyo sa coastal clean up. So katong mga tawo nga mahiligon muatiman sa atong kinaiyahan, libre ang activity sa inyong pagsalmot. Pwede mo mangadto dito sa Plaridel o mutahan sa inyong kagalingon aron atong maatiman ang atong mga kadagatan. Yes. So, kini nga programa is in relation to the gitawag nato og kaligkasan, no? Kaligkasan. Unsa man siya, saving nature, no? Pagatiman sa ato ang kalikasan. Kaligtasan from the word kaligtasan sa kalikasan. Oh, kaligtasan sa kaligtasan siya. So far ba lang to ang amo ang plans and programs karon nga semana sa atong kwerpo sa kapulisan sa Oroqueta City, Ma'am Jo. Okay, dahil kayo salamat sir. Napapakay gustong mensahe nga ipaabot sa katawangan. Ang amo lang Ma'am Jo, no? Kaning hangin lang ni kay
sakit yun kayo galing mga issue taong citation ticket sa atong mga kaigsuunan sa Oroquita City. Kaya gusto na mo nga kami isip nasa law enforcement, amigo mi sa katawahan sa Oroquita. Maunang naghangyo lang po mi sa mga katawahan nga ato pong batunan ang disiplina. Kaya kung wala tayong disiplina, dihan na musulod ang mga enforcement agencies, no, labi na sa law enforcement. No, kay dili man ni alang sa kaayuhan sa mga kapulisan kung dili kaayuhan ni natong tanan. So maod nung to Ma'am Jo, og daghang kay salamat sa kahigayunan nga inyong gihatag kanamo karon. Okay, daghang salamat sir. Mapadto si Police Lieutenant Rodney Harry, ang Deputy Chief sa Oroquita City Police Station. Paren ko manag tanaw sa Oroquita Community Channel. This time atong hinabion karon si Police Lieutenant Sherin Stenzo, ang ato ang PIO sa Misamis Occidental Provincial Police Office dinhi sa Misamis Occidental. So una na to siya mapangumusta unsay iyang mga lakaw, unsay iyang gikabisihan. Ato una siyang patimbayon sa katawhan sa tibuok Misamis Occidental. Ma'am, good morning. Murag tuho na gid ma'am, no? Murag ganina ra gyud ka straight kayo. So, jud murag mo nang morning lang gyapon ako. Oh, pa morning para energetic gyapon ta. So, yes. O maayong adlaw kanatong mga pinalanggang Misamis, no? Sa atong tigtan-aw ug tigpaminaw niya atong programa, ang katawhan ug kapulisan. So, una natong pagdapit ug pasalamat sa ato ang amahan, no, nga sa kanunay gabulig siya kanato. Yes. So ato una panimbaya sa atong amahan dinhi sa atong probinsya, no, Honorable Governor Philip Titan, no, sa mga kongresista sa unang distrito, Congressman Chigote, ug sa ikaduhang distrito, Honorable Congressman Henry Wanginal, no, ug sa mga mayores. Ilabi na sa ato ang mayor dinhi ning Dakbayan sa Oroquita, si Mayor Lemuel Mary M. Acosta, sa walay puas nga suporta, no, ilabi na paghatag og gayon kanato nga makita ta dinhi ining programaha og atong mapadayag ang ato ang mga programs sa Police Provincial Office. So, ato yes. Madungog ang tingog, no, gatagan itagdako kayo nga higayon nga madungog ug masibya ang ato ang programa at ang tingog dinhi mga lihok sa kapulisan dinhi sa atong probinsya. Yes. So, ubos sa mando sa ato ang maabtikon nga Provincial Director Police Colonel Daniel Dubi Tumanda, no. Ani ana pud ang inyong higalang pulis sa Police Lieutenant Charles Sistin. So, nga natahasan sa pag-update sa unsay mga plans and programs o unsay mga accomplishment nato nga nahimo sa atong kapulisan dinhi sa atong probinsya. So sa walay puas nato, no, sa kasagsagan man sa ato ang aning pandemic nga atong nasinatian karon, so magapadayunon ang atong Adapt a Family. So napani siya sa kapwa ko, sagot ko, so dinha ang Adapt a Family rolling stone na ako dinha. So nikabat na siya og 19,000 nga 256 ka pamilya og bilang kuban kinyo 76,000 na 11 ka miyembro og aduna tay estimated cost ni ini 7,523,911.50. So ginakuan gid na auto si sentimo, ginakuan gid kana siya, ma'am, ato gina siya nga gina-update so weekly. So sa ang ato mga kapulisan, 3 cities and 14 municipalities gapadayunon paghihapon sa pagtabang sa ginagmay apan makanunay dako ka nagtabang sa ato ang mga pinalangga na patawhan dinhi sa ato ang dinhi sa ato ang probinsya. Yes. So niadto November 7 nagpahigayon kami og outreach program sa Bagong Nayon. So mapasalamaton po kita sa LGU nga ni cater po na ni support sa atong program. Ubo sa liderato sa atong mayor dito sa si Mayor Honorable Mayor GCS Benya, no, dito nato ipahigayon ang atong outreach program kaubanan sa atong mga stakeholders sa makanunayon. Ani naagya ko na siya kauban-uban ka nato ang itang ato ang usamis confession
classified confession nga gipanguluhan ni Ma'am Makalisang, Mary Con Makalisang. So dito po ba ni Salmut ang atong said for com sa pangdalaga chapter, ang stands for sustainable energy enterprise development for community. So dito po sila, so headed by Ma'am Marie Galiana. So maestra ni siya sa conception hapon, so siya maoy chairman dito sa Seed for Com sa Pangdalaga chapter. Yes. So dito po ang atong EFP, so almost 1 hour taga baklay dito. So timing good kayo, nga ulan-ulan good dito yung dapita while nagbaklay almost 1 hour, pero mapasalamaton gihapon kaayo kami bisan pa nga mainiton ilang pagdawat, nga bisan pa man sa kabugnaw na kay gikan nagbaklay mi nga basa na. Apan ang katawhan dito uban sa ilang kapita na mainiton ang ihang pagdawat sa kapulisan, kasundaluhan, ugon man sa atong mga stakeholders nga ang atong mga serbisyo nga gipahigayon dito, no, sila ang binatong recipients, so makita nato nga ang ilang sadya gyud kay sila, so adunay tuli gihapon, aduna gihapon kitay gupit na gipanguluhan sa ato ang EFP, PNP. O aduna po pagpanghatag sa mga vitamins. Oo. Sa ato ang kuan gihapon sa USAMI sa classified gihapon nato nga stakeholder. Yes. So ni adtong November 15 do dito po gihapon kita sa Concepcion, municipality sa Concepcion, pero sa barangay Giban, Kapuli ug Biraya. Oo, dito gihapon nato ma'am, gapay gayon gihapon kita outreach program adto. So sa mga gihapon chinelas, gupit, tuli ug uban pang gipahigayon nato dito nga mga serbisyo, ug mapasalamaton po kita kay ni Salmut po da ang general manager sa paglaom si Sir Godwin Handumon dito sa siya ma'am, ug gidala niya ang Meals on Wheels. So no, o dito feeding program gihapon siya, apan nakakuan na siya, nakasulod na siya nga murag convincing kaayo ang ilahang packing sa ilahang meals nila, no, kay labi na sa mga kabataan. Kay kuan kayo ani ang presentable yung kaayo nga pagtan-aw pa lang mudaan sa ilahang packing is mainggan niyo na gyud ang atong kabataan. Ma-enjoy na sila. Oo. So success kaayo ang atong ginahimo dadto, no? Happy kaayo sila dito, successful kaayo. So paubanan sa mga lain-lain nga stakeholders, presensya, uban ang atong kikidat, ato na pong gimobilize ma'am, atong kabataan kontra droga at terorista, at kikidat na to dito. Kikidat. Oo, kikidat. So ang nahinabi ang kikidat nga aduna na sila yung best practice dito nga paghimuon, ako na i-identify nila ang area kung unsa ang problema, ilabi na ang teenage pregnancy nila dito. Okay. So i-connect na to sa terrorism. So once nga ang mga kabataan unan sayo sila mga minyo, unya syempre aduna ang kalisod. So ang kalisod ang gobyerno maoy asisihon, so posible mainsinuitan sa atong mga walong grupo na po niya. So ma-connect na to sa terrorism. So maunay gina-create sa pagkakaroon ang kikidat o kabataan kontra droga at terorista is mauna ang best practice nila nga paghimuon by visitation sa balay. Sa rest assured po sa mga kabataan unan dito nga syempre ang protocol na to kaya nga pamangkita sa pandemya karon nga atong gisagubang must observe. Oo. So aktibo po ang ilahang kikidat at chairman dito kay ilahang siya mo nagdala sa mga youth dito para maingani good nga mosalmot kung unsay mga aktibidades nga gipahigayon sa mga pulis o gilawina na dinhi sa atong provincial office. So ang kikidat ka every activities is naana ang ilahang involvement as a youth sector as tingog sa mga kabataan. Yes. Kumusta ang kikidat sa uban pang mga lugar? Naana ba po na-organize ba po ang mga grupo, ma'am? Kaya mo sa uban nga municipality na to, ma'am, is nanagit tayo sets of officers sa kikidat. Pero karon lang ato tuig is mobilize na unta siya apan kaning pandemya is murag limited na lang ang ilahang involvement. Pero karon is nakahinahinay lang at least man lang kung ano sila yung mga engagement na ay mga
mga activities nila. So i-observe good ang health protocol. Yes. O ginaginakakuan sa nato. So gahapon gipahigayon kami og gakanhing kami og meeting sa provincial level nga ikidat nato nga kinahanglan na good ang ilahang mga involvement every activity sa ato ang municipalities ilabi na sa record community nato nga mga aktibidades nga karon gipahigayon sa atong army ug sa mga kapulisan nga adunay madungog representative nga tingog sa atong mga kabatanunan. Una ang ato ang paninguhaan karon sa Misamis Occidental nga mobilize na ang ato ang KKDAT. So kuwanta lang ka to ma'am is sinudanan pa lang ka to nga among na ang sa kaaktibo na sa Concepcion ang KKDAT sa municipality sa Concepcion. Ug gapagayan po sila og feeding ngadto sa atong mga kabatanunan dito ma'am. Yes. Mga kabataan. So sponsor gihapon sa KKDAT. Sa murag duha ka feeding program ang nahitabo dadto sa kay Sir Godwin na Meals on Wheels niya ug ang sa KKDAT pod nga ato ang kwanto nila. Feeding program po nila. Ug kagahapon atong November 18 so risalmot usa mga atong kapulisan no sa serbisyo karaban nga gipanguluhan sa atong governor dinhi. So gahapon kay best practice naman na kana sa PPO ang atong chinelas. So ato gihapon gidala didto ang atong chinelas sa maunga dapit ug karon mao gihapon chinelas gihapon ang atong isip tampo sa atong kapulisan ug best practice sa Miss of PPO. So, ang pagpang-distribute sa mga chinelas. O, pag-distribute sa atong mga chinelas. Kaya ang nakita ng hapon is daghang yung mga bata in town dito nga lipay kay nakabit-bit sa iyahang chinelas sa colorful kaayo, no? Murag atong makita nga, bisan lang sa chinelas, makita tag mga bata dito nga gamay na chinelas, usan ka pare apan ang iyahang kalipay murag sangpo na kay sa langit nga atong makita. Pero sa atong pagkakuan gamay ra kay na para sa mga pero sa mga bata dako na kaayo. So mga kabataan dito napita man kanang Robitaug nabutang ka sa bukirang bahin nimo mura ang chinelas sa ato diri nga murag sa sentro dali ra kay ta makapalit og mga baratong chinelas sa Dapit. Pero ang katong mga kabataan nga nabutang gyud sa mga farklang barangay murag dako na kaayo na nila nga mudawat sila sa maong regalo gikan labi na nga gikan gyud mismo sa kapulisan nga murag feel gyud nila aguy pinangga gyud ko sa kapulisan. So mao nay maayo pud mao nay mga best practices usab nga gisugdan sa mga kapulisan para pag reach out sa katawhan. So 150 ka buok atong gidala nga dong mga tsinela so ato siyang forma nga heart. Okay. Oo, forma na to siya. Then, dito na sila gipapili. Oo, dito sila gipapili. So kan gapon nang magbitbitay sa nilang colorful kay nga chinelas kay murag na agi hapon na kada color sa chinelas nga ilahang kuan murag na kuan pod symbolize gapon na sa ilang murag kalipay nila. Okay. Ma'am, ang sa mga sizes wala ba mo nag naay problema sa pag naay uban nga gusto unta then dili makasibo kay di wala nakaangkon og isa kay gumikan dili makasibo gikwa ba dani niyo ang sizes nila? Yes ma'am, sa wala pa gipahigayon ang maong activity ma'am, mutap ni daan sa PCR sa municipality kung asa gipahigayon ang outreach para okay, ma-exact nga taga na mo o sakto nga sukod ang madadaan sila sa sakto nga sukod. O, para ma-enjoy good nila do kay maluoy punta nila do nakabitbit og chinelas nya dili ilang sukod. Oo. Makaingon sila sa imuha na lang ng mama kadili maigo nga parang ta sa bata. Yeah, mas so, lami ang feeling sa mga bata nga sila may makadawat. Mas dako na kay nila og kalipay ng chinelas makabitbit. So mauna ang mga amog yung kaon ang ilang exact nga sizes gyud nga chinelas. Okay. Para walang umuwi na luhaan. Dito, wala pa kay dugang pa nga mga mensahe our panawagan, ma'am? O kabahin day sa ato ang LTOP, ma'am, no? Nagpahigayon kita og LTOP, License to Own and Possess Firearms, yes. Na diri pahigayon sa Mall Area Town Center sa Canubay, Oroquieta City.
So, mag-visit lang kita sa nearest police station for assistance para mga magabayan. Kaya doon ay online registration. Okay. O, para magabayan sila sa mga requirements, unsay una pwedeng nakuhaon para inigabot sa area, do karaba na siya na atara mga servisyo dito, mm-hmm. para dili na magkumpul-kumpul nga pwede as early as now, is pwede na to i-comply, pwede na to mahimo nga kuhaon pareha sa NBI, o pareha sa kanyang police clearance, din mga picture, o so para smooth selling ang ilahang pag-adto dito kay siya labi na karon nga panahon no init kaayo so mo-visit kita sa atong nearest police station for assistance kay adunay online nga registration so banha na mga ID ilahang ma-comply unsay mga basic requirements kay uban nga dili niya ma-comply within sa karon pwede na nila i-comply anang DD yes oo para dili na buhol-buhol din adto bitaw sa area ma'am. So aduna pud para makapreparar pud sila og makay aduna kita yung mga estimated costing ni ini $3,250 pero ga depende kani siya sa ilto classification nga pagahimuon nga wish to apply sa usa ka firearm sa holder na depende pud siguro sa klase sa armas nga ilang gibitbit. So muna nga ang among kuan visit ta sa nearest police station para mahatagan sila og assistance. Okay. Oo. Para smooth selling sa baby na dili na kaayo kuan sa ilang nga bahin kung magkara-kara pa unsa kay balikan sa ilang balay ba kay pwede naman nato ang uban pwede nato ma-comply man sa pagkakaron. Okay, maraming salamat ma'am. Mukha to si Police Lieutenant Sherin Istinzo, ang PIO sa PPO Miss Samis Occidental. Alright, atong nadungog ang 12 ka mga hepe, mga representative ng mga kapulisan nga nagikan sa tagsa-tagsa nila ka mga lungsod. So atong nadungog dito ang ilang nibaluan nato ang ilang mga accomplishment ug atong nasunod ang lihok sa kapulisan sa tibuok Misamis Occidental. Ug gikan na lang diri na nukad sa Oroqueta Community Channel nga studio akong sa ngalan sa tibuok puwersa sa Oroqueta Community Channel ako si Joan Sarigumbanta Suda.